welcome to my YouTube channel and this video. I'm gonna be challenging. Akong i-challenge ning duha ka bisita namo dani nga nakabot are ALS people. Ato silang pakanang samyang this times 3 spicy. So tunaw na to ka. Atong patagamon para di na sila mo balik dani. So tunaw na to ka. Atong patagamon para di na sila mo balik dani sa among school. Okay. Kitsa nang gamay-mao din ha? Kadunggan na bang pundina sa pana. Okay. Kanang gabisita bitaw dani nga gamay-mao. Unya ka lang makakaon kaning samyang. Ka lang. Kaon to saya. May nang tagam din mo balik dani. Uranas og kanang di ko an. Unsa nay mo tubo ng uklog ba? Hi. Daghan. Depende. We will eat samyang. Adi will eat. Di ko ana ba? Kaon sila samyang guys. Sa kana di. Di man ko gaganaan. Ako man nang ipakaon sa inyo ha. Palang gatabi mo. So we're going to mix it. Samyang challenge. Halang. Smell it. Sir Butaya. Tayo pili. Janjan og Sir Bots og Brian. Request na mong samyang ganina. Isa sa pus. Wala lang sa spaghetti pero lamig gyapon ba. Parang nabalatutan. Kalay. Sir Bots, sana kasamyang na. Hindi na oh. Wala na siya, wala ka kanatong black ba? Yan lang kay ano kanang pundo bitaw sir. Ano din. Oro simba ba di ba? Lami kayo. Pundo ang. Ana, mas lami siya. Di mo mapil ang kahalang kung imo bitaw yana i-roll dai din. Oro simba ba? Yes, Ma'am Kate, copy. Copy that. Alang dito sa. Ayo na. Gi, ana pa gyud. Tanaw na to si Sir Kuan. Unsaon man? Sir Iljan. Kana. Kana. Hindi pa, dumagi pa na. Sakto na na. Dumagi pa na dyan. Okay na na dyan. Dumagi dyan niya. Sakto na na dyan. Mami, sa baba na tuway. Ralas. Dyan? Okay na? Yeah! Kabalo ka? Last time nag-count si Billy Banag. Alana pa siya. Alana pa ba? Wait, terus pero okay ra kay. Yes! Ana all. Simon bitaw ikaw na ba man dayon. Sara kita ka strand nga kuan ako. Ini ako dudes. Diba? Ikaw, Sir Bots. Kilak manggay niya na. Kaya pa. Kamana mi ana. Kana. Maninong gago Ano bigay. ko maghihalangan? Ang kamang. Snooper. Kaon pa ko. Kamang coating nga dugay. Kaon pa ko. Tudron. Ano man? Gana. Basta nakaon ang video. Tayo yung mga post but only. Kaon pa ko. Tulog ka picture gasol. One eternity later. Ingon kay dili gahalangan. Doy. Video ko ba? Gamay. Hoy, trapo dai. Hoy, tapo man ang tapo sa kanan. Tapo na sa kamot. Tapo sa kamot ay tapo. Ala kay minum tubig kay. Nihubag bitay imong simod Sir Bots. Oh. Nihubag imong simod. Naigo sa training. Nabali ng balutot. Huy, nibali ng balutot. Huy. Times 3, oy. Labay, nihubag bay. Si Daryl ba? Na-floppy ng lips. Sinubukan ko di kinaya. Tulo lagi lang. Sa makakot to. Ang kabawala sa Napagid oh. Kabalo ko din na sa mamalik. Oh, dapat si round.